Okay, hallelujah, hallelujah. May buntag sa tanan ani ano usab kita karon sa ato ang mensahe, no? So, isip na po pahinumdom sa ato ang tanan, no? Kani sa last days nga ay sa last days nga pakigbisog sa Ginoo para sa paghari niya. So pa murag kanay man kong istoryahan ni is murag kanang gikan ta sa Egypt kanang ang katawan sa Ginoo napa sa Egypt ba. Okay, napa sa Egypt. Then ato nga time nga gitawag sa Ginoo si Moises, kay si Moises gikan man po dito sa Egypt, no, sa dihang si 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 Moises dito pud siya ato nga time sa Ehipto. Ato nga time nga naapa ang mga Israelites sa Ehipto. So ato nga then after ato nga nabuhat si Moises dito nga mautong nilayas siya sa Ehipto. So mautong nga naabot siya sa dito sa usa ka dapit, no, nga dito siya nagsimula, no, bagong life ni Moises. Then after that gipabalik siya sa Ginoo sa Ehipto para pabalikon ang para kuhaon ang Israelites gikan sa Egypt. So ang Egypt man gud mga igsoon sa karong panahon na nagrepresent siya mga igsoon nga murag kanang kanang nagulipon sa mga tao ba. So spiritual na ni siya nga Egypt. Spiritual nga Egypt is ang kaning atong mga binuhatan nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Mao ni siyang spiritual Egypt. For example, nata sa kalibutan karon, wala man ta sa Ehipto nga lugar, pero para sa diri sa Pilipinas, kung iano ta karon is naata sa Egypt, spiritual Egypt, kay ngano man tungod sa itong mga binuhatan nga wala sa kabubuton sa Ginoo. So mao na siyang murag panag-ingnan sa Ehipto or kaya sa Babylonia. Okay, sa Babylonia, kay ang unsa man putong Babylonia katong nagbihag kani manggong Ehipto, Babylonia mga igsoon ug Assyrian nganong gisulti ni diri sa Old Testament, kay mao ni sila ang mga literally nga nagbihag sa mga Israelites. Okay, kay ang Israelites mangod mga igsoon is the people of God na sila. So katawhan sila sa Ginoo. So ang katawan sa Ginoo, syempre gitudluan man na sa Ginoo, no, pagsunod sa iyahan, no, katong mga descendants nila. So mahadlokon sila sa Ginoo, pero although dili pa perfect ang ilang kinabuhi kay wala pa nahatag tanan, wala pa nahatag ang tanang proseso, tanang balaod, tanang giya sa ilaha, but also because naa na sila pagtuo. So nani pagtuo ang ilang mga descendants, mao to nga giano na gid sila sa Ginoo nga katawhan niya. So mao tong nahitabo nga nabihag ang mga katawan sa Israelites dito unang-una sa Egypt. Okay, gibihag sila sa Egypt, gidaog-daog sila. No, mura sila prisoner dito, wala sila kagawasan. No, so mao na to nga time. So sama po na sa to ang mga sala mga igsoon nga wala tay kagawasan sa tong mga sala. Okay, lalo na kanong kay wala ta ni tuman sa kabubuton sa Ginoo. So mao na nga nabihag ta sa Egypt. Okay, Egypt. Then is sa mga Assyrian nga nasod mga igsoon, otro po ning Assyrian nga mga nasod is mga pagano man gud sila mga igsoon. So daghan kay sila Diyos-Diyusan, na sila mga kaugalingon nilang balaod, batas, ginasunod, no, pati sa paghalad sa Ginoo ana. So naa sila mao ni siyang mga nasura mga igsoon, literally, kay literal nga mibihag sa mga katawhan sa Ginoo kaniadto sa Old Testament sa Israelites. So mao tong nagpakabig sa ilaha sa pagpakasala. Mao tong majority sa 10 tribes is nakuha sa Assyrian. Okay, sa Assyrian. So atong nahitabo, pero okay, para di mo malibog, unang-una katong wala pa establish nga nasod ang Israel, unang nagbihag sa ila isang Egypt. Okay, dito under sila sa Egypt. So sa dihang gipagawas na sila dito sa Ginoo ni Moises sa Ginoo, so gidala sila dito sa usa ka dapit sa Canaan. So na-establish sila dito as a nation. So mao to nga naa na sila naso dito sa Canaan, matong gitawag sila Israel. So ang Israel kaniadto mga igsoon is usa lang na siya ka kingdom, o usa lang na sila ka gingharian. Then before kay kadugayan mga igsoon na pud sila sa mga tao, no, na invade kanang nagpakasala naman pud gud ang Israel mga igsoon. Kung basahon nato na di sa Bible, no, katong mautong nagkaroon sila manghuhukom kaysa diyang nangamatay na tong ilang mga katawhan nga naglead sa ila paggawa sa Egypt. Nangamatay na pati si Joseph, pati ito ilang mga katigulangan kaniadto nangamatay na, bagong tubo ang nanurok.
Then nagpakasala. Okay, nagpakasala na po sila sa Ginoo, ni biya na po sila sa Ginoo. Wala na po nila gituman tong pagtulunan nga gitudlo ni Moises sa ilaha. So mao na po tong nahitabo mga igsoon nga nagpakasala sila. So mao to gibiyaan na po sila sa Ginoo, mao to gi-invade na po sila sa mga nasod nga naa sa ilaha. So mao na to nga nahitabo nga gipangdaghag mga nasod nga nabiyag sa ila, pero ang pinaka-noted nga nasod nga ni conquer jud sa ila mga igsaon nga kanang nipukan jud ba? Nang nipukan jud is mao ang Assyria. Okay, Assyria sa 10 tribes of Israel. Kay after ni Solomon mga igsoon na nabahin man ang kingdom ang Israel, nabahin siya. So nagkaroon siya og 2 kingdoms. So maotong sa Israel, so maotong sa southern part ug northern part sa Israel na sila na murag natunga. Kay kaniadto man gud usa lang ilang hari si Solomon si king na man to kaniadto unang-una is una ang Ginoo ra man toy maghari sa ilaha no, pero later on nangay man sila hari, sumuto gyatagan sila hari si King Saul. Paghuman og ni King Saul is nakasala si King Saul, mao to nga giharian po ni King David. Sa una man god si King David is sa dihang pa siya kaniadto kay King Saul, katong naa pa si Saul. Si King David ni kalagyo siya kay tungod gisilusan man siya ni King Saul. So pero gidihugan na nga hari si King David, pero kay tungod pa si King David mao to nga naglatagaw sa si King David. So niadto siya dito sa yuta sa mga Pilistihanon. Nya naman siya na amigo dito no nga Pilistihanon pod. So mao to, pero mao tong si King David sa ilaha sa mga Pilistihanon. So mao to nga nahimo siya ditong kanang bantugan. Okay, bantugan po siya nga sundalo dito kauban atong usa ka Pilistihanon. So mao to nga nahitabo nga mao to nga siyang murag gigamit nga murag nagrebuild sa kay King Saul, pero wala gud siya nagrebuild, pero kay tungod lagi kanang ginainggitan siya ginaano siya ni King Saul, ginagukod siya. Kay patyon siya ni King Saul, kay kabalo naman si King Saul nga murag si King David ang mupuli siya pagkahari. So mao to nga iyang sumoto si King David, wala man siya intention nga patyo niya si King Saul, kay tungod lagi ginarespeto gyapon niya ang anointed si Ginoo, kay anointed manggod sa Ginoo si King Saul. So dili gid siya masking daghan na kayong higayon nga pwede ko niyang patyon si King David ay si King Saul, pero wala jud niya gibuhat. Kay tungod anointed sa Ginoo si King Saul nga hari sa Israel. So mao to hangtod nga nagkaroon siya dito og mga sadyang gikalaban na pud siya sa mga Pilistihanon, kay tungod kanang lagi siya Israelites. So dili siya pwede nga makig-abin sa mga Pilistihanon kay basi daw mo traidor. So basi giuyon-uyunan lang nila ba, basi atik-atik lang sila ni King David. So mao to nga wala sila ni kumpiyansa. So mao tong pero katong usa ka kay amigo man ni King David, salig man siya kay King David nga kanang gyud si King David, pero kay tungod lagi wala nagsalig sa iya ang kadaghanang Pilistihanon. So mao to nga ni kalagyo na pud siya. So mao to nga dito siya nagkaroon og sa Juda, dito sa Hebron nagkaroon siya og kanang mga loyal nga mga tauhan. So mao to nga dito jud siya nahimong mas kanang ilado, okay, gihimo siyang murag hari ni murag ilang leader, okay. So mao to nga nagkaroon sa Juda sa Juda nga parts si King David, dito siya nagkaroon ng mga loyal, okay, loyal nga mga kauban. Okay, so mao to nga time, so nahari murag wala pa ang na-divide ang kingdom, kay dili pa man kay ilado kaniadto si pero na siya grupo. Okay, nag-start na si King David pag na siya kaugalingon niyang grupo, kay naman siya mga loyal nga mga sumusunod. Then hangtod nga namatay si King Saul. Pagkamatay ni King Saul, kay gipildi man sila, pati itong iyang anak na si Jonathan, so napildi gud sila. So mautong nahitabo nga nibalik si pero naghari gud siya unang-una sa Juda. Okay, dito siya jud niya kaugalingon niyang hangtod nga nabalik gihimo na siyang hari sa tibok Israel. So mautong siya ni puli kay King Saul nga maging hari sa Israel. So mao na to nga time nahiusan niya ang Israel balik. So dito na sila nahimong lig-on, batok sa ilang mga kaaway, sa ilang mga Pilistihanon nga mga kaaway, sa uban pa nila mga kaaway nga mga tribo dito.
nga nagasamok sa ilang nasod. Sumotong nangulo na si King David. Sumotong nga nahimong madaugon ang paghari ni King David dito sa Israel. Then after that, ato nga time, kay tungod lagi na nahitabo nga si King David is kanang nagkaroon siya ng mga problema kay tungod sa iyahang sala nga nakapatay siya og kanang nagkaroon siya ng adultery nga kaso kay tungod lagi nangagaw siya og asawa sa iya pa yung faithful loyal nga kapatas sa mga sundalo. So niya ang sundalo nga iyang gipatay inosente pa jud nya giagawan pa jud niya asawa. Sumauto nga nasuko ang Ginoo siya, sumauto ang taming, mauto ang espada nga gibutang sa Ginoo siyang panimalay. Susukad ato ang iyang mga anak ni King David nag-inawayay na pod. So kay curse man to ni King David. Pero bisan pa man ato ginulsulan naman to ni King David, no? Ginulsulan to ni King David sumauto yang nabuhat nga sala nga mahong nagkiyos ang iyang panimalay, sumauto yang mga anak ni Rebelde, na siya anak ni Rebelde sa iyaha. Tapos na siya mga anak nagpinatyanay yung mga anak. Sumauto niya napud siya anak nga gikuha sa Ginoo. Sumauto nga kiyos sa panimalay ni King David kay tungod siyang sala ato nga time. Sumaupo to nga wala pud niya gitugtan nga si King David maoy mutukod siyang templo kay tungod nakapatay man gud si King David og innocent. Okay, labi na gyud ang innocent man gud ang pinakadakong sa Ginoo mga igsoon kay kanang man gud to si King David. So balag makapatay kag daghan kay mga makasasala. Pero kung makapatay kag maski usa lang ka innocent mga igsoon, dako kay na sa Ginoo. No, dako kay na sa Ginoo kanang sala. Okay, kung makapatay kag innocent, baliwalaon to nimong gipatay patong napatay nimo nga mga dautan kumpara sa usa lang ka innocent. No, kay dako kay nang sala sa Ginoo mo patay tag inosente. So mao na siya ang dili gyud anuhan sa Ginoo. So mao tong nahitabo mga igsoon. So mao to nga pag-abot ni Solomon mo to si ingon ang Ginoo nga si Solomon, okay, ang second niyang anak kay katong primero niyang anak kay Bathsheba is namatay man gikuha sa Ginoo kay kibali mao tong balos sa ilang pagpakasala kay mao man toy bunga sa ilang pagpakasala atong mao man gud itong namatay nga anak ni King David kay Bathsheba is mao tong una sa ilang pagpakasala. Okay? Namatay tong bata tungod bayad to siya sa sala nila King David o Bathsheba. So mao to after sa ilang anak, after ato is ipangasawa na lang niya si Bathsheba kay namatay na pud iyang bana. So mao to nga nagkaanak silang ikaduha mao na si Solomon. So si Solomon mao gipialan sa Ginoo nga mao'y mutukod siyang templo. So mao na to yung story ni King Solomon nga siya gidestiny sa Ginoo nga may mutukod siyang templo. So ang gibuhat lang ni King David ato nga time is iya lang nagtigom lang siya og mga materialis para itukod sa templo sa Ginoo. Kay gusto niyang tukuran og templo ang Ginoo pero dili siya katukod kay tungod lagi murderer. So dili siya gusto nga ang mutukod sa iyang nakapatay kanang murderer, no, hugaw ang kamot ni David. No, hugaw ang kamot ni King David kay tungod siyang mga gipang patay. No, sumao to nga nahitabo si King Solomon ang gipa-build sa Ginoo sa temple sa Ginoo. Sumao to gitagan yung wisdom si King Solomon. So pag abot na pod nga si King Solomon, nibiya na pod sa Ginoo si King Solomon kay nakita na nato ang iyang kinabuhi kay tungod lagi si King Solomon dato kay nga ganang malamon nga hari. Dato kay siya pagkauman kay siya niya pagkuman dagan siya asawa. No niya ang nagkamali pud siya kay kadugayan nagalgal siya sa iyang mga asawa sa pagsimba sa ilang mga Ginoo kay ang iyang mga asawa man gud mga igsoon is puros mga prinsesa. So kunya naman ko yung mga Diyos-Diyosan ang laing mga kaniadto. Ang mga tao kaniadto mga igsoon nagtuon na mag-Ginoo kaya lang problema man gud wala sila kakita sa Ginoo. Kay wala sila kakita sa Ginoo kay kabalo naman gud sila kay isa ra ba atong gigikanan. Kay gikan na ba tanan kay Noah. Nya mga anak ni Noah na lang ba yan nag-divide nga mga lahi sa tibok kalibutan. So kabalo gyud sila nga nay Ginoo pero ang problema nay mga tao nga wala gyud gipadayagan sa Ginoo, wala nakaila ba. Okay, so mo tong gibuhat nila is
magsimba na lang sila sa mga amazing nga mga wondering kana makita nila nga medyo marvelous kanang amazing nga mga butang mo na lang na ilang gisimba. So mao lang ibang mga tao kaniadto nagsimba sa mga hayop, nagsimba sa mga sun, nagsimba sa moon, nagsimba sa mga unsa sa stars, sa unsa pang mga pati sa tao. Paggamhanan nga tao, banggiitan nga tao, maalamon nga tao, murag simbaho na nila ba. Okay ka na, Diyos na, ana ba? Pero sa paraon gud sa kaniadto, ang mga paraon kaniadto tawagon nila God. Kay nganuman mga banggiitan man nga mga tao. So, mga talented nga tao, munang tawagon nila God, ana ba? So, mao na ang ilang dito nalihis ang ilang pagtuo sa Ginoo. Okay, dito nalihis ang ilang pagtuo sa Ginoo. So, mao to'y nahitabo mga igsoon. So, mao na nga, tung tanang mga dito, tung nakapalibot sa ilahang mga tribo, na ikaugaling mga Diyos-Diyusan. So, pati pun ang Egypt, tapos sila ikaugaling mga Diyos-Diyusan, pati pong ubang mga gingarian na, kay na naman sila yung mga group, mga leader, mga igsoon silang nasod ni atong panahon na leader dito. So, pero ang leader kani ato, kung unsa tong mando silang mga leader, mao pa to'y sundo nila. Okay? Ana pa na siya, wala sila kabalo bahin sa 10 Commandments, wala sila kabalo sa balaod sa Ginoo, wala sila kabalo unsa ang paghalad ang Ginoo, only the Israelites lang. Okay? Ang Israelites pa lang ang nakabalo unsaon ni asa ang Ginoo, kinsa ang Ginoo, kanang unsaong paghalad sa Ginoo, unsay patakaran sa Ginoo, unsay batas sa Ginoo, ana ba? Israelites pa rin nakabalo ni adtong time nga. Pero ang ubang mga nason nga nakapalibot sila wala pa gyud, no? Kaya tanan sa Middle East dia wala pa nakabalo tanan. Okay, pati Egypt wala pa nakabalo kay kung unsay mando sa hari ni adtong panahon na mao gyud tumano nila, no? Mao toy tumano nila nya wala pa to kabalo ang mga hari kani adtong 10 Commandments. Wala pa na sila kabalo unsaon nila pagtratar ang tao. Wala pa na. So sawa gyud na sila sa una. So mao to na nga time nga si si King Solomon nakasawa og mga laing mga tribo nga mga babaye kay nakigdait manggod kay King Solomon manggod ang mga hari kaniadto. Tungod sa kabantugan ni King kay napildi manggod ni King David katong kaniadto ang mga ilang mga kasigbit nga mga lugar hadlok sila kay King David ba kay tungod warrior manggod si King David, no? So victorious siya ba? So kanang mura siyag mandirigma nga hari. So mao na tanang mga lugar kani adto hadlo kay King David. So mao na nga naila nila si King David. So sa diha pa jud nga ni abot na si King Solomon, bantugan pa jud si King Solomon tungod siyang kaalam. So dagag mga hari ang kanang murag ni hanga kay King Solomon ato nga time. So mao to nga ang tanang mga hari nga nakapaligbot sa ilang lugar is nakigdait kay King Solomon. So mao to pud to para gigamit pud ni King Solomon ang iyang utak is kay dato kay siya nya na jud siya systematic siya ba, no? Kabalo siya mo tumuhanga ang mga gingarian sa iya gwapuha paghanay sa gingarian ni King Solomon. So mo to ni hanga sila kay King Solomon. So mao to nga bawat mga hari po, iya pong mao to nga naasawa niya ang ubang mga prinsesa. So, mao tong it's part para walay gira. Okay? Para walay gira, walay gubot, no? Wala kayo yung mga So, mao tong gibuhat ni King Solomon. Kipangasawa niya ang mga prinsesa, mga anak sa hari. Okay? Para magkaroon sila ng tie. Anang alliance ba? Kanang, unsa na, murag ali sila ba? Ali ba? So, murag, siya. So, mao na nga, siyempre dito nimo girahon kay umagad man nimo imo man tong ugangan ba. So mao to nya pagkadugayan mga igsoon sa diyang natigul-tigulang na si nagalgala na siya sa pagsimba sa Diyos-Diyusan kay di man gyapon niya mabutan ang iyang mga asawa kay para dili na lang pud gubot, no? So kung iyang mga asawa nagpadayon sa ilang tinuuhan. So mao to kadugayan nagalgal si King Solomon ug mao to ang wala gikahimutan sa Ginoo kay King Solomon ang pagsimba og laing Dios. So mao to gikuha sa Ginoo ang gingharian. Ikuha sa Ginoo ang gingharian kay King Solomon gitunga niya kay tungod natunga to siya mga igsoon kay tungod tungod kay King David. Okay? Kay dili man niingon naman ang Ginoo nga dili jud ti kakuhaan og kaliwat nga maghari. So mao na tong nahitabo nga
si King Solomon sa diyang sa diyang nawala na si King Solomon, yang anak ni Puli nga pagkahari mao na tong ni-rebuildi. Okay, naanay ni rebuildi yung mga Israelites nga mga pod Israelites po nang nagrebuildi sa iya ha. Mao tong napukan iyang anak. Mao tong away ni Jeroboam ug ni Rehoboam. So ano siya, so mao to siya pareho lag sounds no mga igsoon. So mao tong ang ni kinsa na natunga ni kalagyo ang iyang anak. So dito siya ni kalagyo dapat sa Juda kay man gud mga igsoon sa ni adto siya sa Juda kay tungod dito ang mas daghan og loyal. Kay dito man jud unang naghari ang lulo. Yang lulo dito man siya nagkaroon og mga loyal nga mga sa part sa Juda. Okay, so mao to ni dagan iyahang apo dito ni King David dito sa Juda. So mao to dito siya nahimong hari. Unya kanina pong ibang parts diri sa sa Israel mao na to nga nagkaroon na mangigsoon dito siya naghari si Jeroboam. So mao na tong nahitabo dito nga nahari na duha na ang kingdom sa nahati na pugbalik ang Israel. Okay, so mao to nga dito sa mao nang natawag na siya Israel ang pinakadako nga part sa then katong Juda nalahi na siya sa Israel. Pero usa lang ko na sila mga igsoon. Usa lang na sila. Pero kay tungod dito sa Juda ang pinaka lugar nga dili kaya-kayang sakupon sa hari sa Israel. So mao na siya pero nalang gud pariente ra gud gyapon na sila, usara gud gyapon na sila dira. Pero dito sila na separate. Dito sila na separate. Mao tong na separate na ang Juda sa Israel. So mao to siya ang nahitabo. So mao to ang kaliwat ni King David karon na sa Juda. Sige dito naghari, dito nagpadayon ang iyahang kay di man to basta-basta masulong pero man gusto sa Ginoo proteksyonan sa Ginoo ba. Iproteksyonan po to sa Ginoo ang Juda kay tungod sa iyang pangako kay King David. So kay King David nga dili mawala ang imong kaliwat, diri sila maghari. So mao to sa Juda mga igsoon, dira karon kanang nahibilin nga pinaka-noted nga sa Israel, sa Juda. Mga kaliwat ni King David lang jud ang nahibilin nga mga naghari kani adto. Nya sa ibang parts sa Israel, masking kinsa na lang pod. Diya na pod, lahi na pod nga mga pari katong na pod ni Jeroboam, gipatay na pod, lahi na pod, nag-inagaway na sila didto. So nagdako man kay kanang mga lugar kanang Israel man gud mangigsoon, kanang naapil sa Israel. Nadia ang mga 10 tribes. Okay, 10 tribes of Israel. Nadia si Isakar, Zabulon, Niftali nga mga lugar kay igihati-hati mangguna sa anak ni Jacob. So gihimo nilang pangalan nila ang mga lungsod ba. Okay, mga lungsod nga diya. So mao nang gitawag og 10 tribes. Mao tong giharian sa 10 tribes. Nya mao nang Israel. Gitawag sila Israel. So mao na pinakadakong part sa Israel. Kaning Juda is mao lang ning usa ka parts nga nabilin. Okay? So kay nasipirit sila sa iyang mga igsoon. So nga lugar kay kanisang Juda kay usa man po na kana si Juda, usa po na anak ni Jacob. Okay? Kanang nagcompose sa Israel mga igsoon, mga lugar na siya nga gipanganlan sa mga anak ni Jacob. So mao siya gitawag na siya Israel. So nay mga syudad diya nga gipanganlan sa mga pangalan sa anak ni Israel. So ang 10 tribes kay naaman sila dito sa pinakadako nga part sa Israel, naa dito mao toy na nakuha ni Jeroboam. Okay, ni katong giharian po ni King Saul kani adto. Pero kaning Juda diri ang mga loyal jud kaayo nga mga ni King David. Kay diri man unang nagsugod og hari si King David, unang-una. So diri siya nahimong natuboy nga leader. So mautok pagkagyo siyang apo dito dapat sa Israel man jud kay dito man jud ang pinakasentro sa ilano. Mao na gani adto mga igsoon ang capital city nila isang Samaria gyud. Samaria. Okay, dili ang Juda. Okay, dili nang Jerusalem. Okay, ang Jerusalem kani ato ilalang nang nga lugar kay diya nila adtuon simbahon ang Ginoo, murag balaan siya nga dapit ba. Nagaadto sila dito nga magsimba ana ba. So mao na siya balaan nga dapit.
So pero ang pinaka ano gyud nila nga sentro nila kaniadto is ang Samaria gyud. So Samaria gyud ang capital city sa Israel kaniadto mga igsoon, dili ang Jerusalem. Okay, kay ang kanang Jerusalem is part man siya sa Judah. Nya ano na siya, balaan na siya nga lugar. So diha nila mo adto sila dito tanang mga Israelites, maghalad sila sa Ginoo dito. So mao na siya ang ano sa mga Israelites, pero karon mangong panahon ng mga igsoon, ang mostly parts of Israel is nakuha sa mga Assyrian. Assyrian na sila kaliwat mga igsoon kay kanang sari-sari ng mga tao, Assyrian na sila. Kay na-invert man na sa mga Babylonians, dili mga Israelites. Pero parts gyapon na sa ano, na mga Arabo, mga Arabians, mga iban diha, mga white people, mga gikan sa Europa or sa gikan pa nga part kanang ano diha sa Middle East. No, sumao na siya diha mga igsoon. So nana na siya yung mga ano diha. So daghan na siya diha og kanang ano mga igsoon kanang nag mix up ba. Okay, nag-mix up ng mga ano diha. Sumao na siya nga nakuha na siya, na-invade na siya sa mga Assyrian, nakuha na siya sa mga Babylonians, kay Assyrians ug Babylonians, mao man ang nag-invade sila gud kani adto mga igsoon. So mostly is Assyrians, Babylonians is mga white jud na sila. Kay mga white na sila. So ano na pud ng mga igsoon no, pero kung sa history atong basihan, ang history man gud dili man gud siya kanang ano no accurate kay syempre wala man gyud to kay kani adto pa yung panahona pa gyud wala man gyud kay ang mga black man gud basta kay mao nang giano sa Holy Spirit nga black jud ang mga ano kay kung ang black pud jud kani adto mga isumaon jud ni siya ang pinaka kanang origin nga amahan sa tanang tao kay para nyo may baw-an. Okay, so mao lang na siyang akong giano sa inyo basta black ang mga Israelites. Okay, kung naalan sila yung mga pariente nga mga kay duwa man gud ang black o red. And ang red, di ba, makita ninyo ang kulay sa mga black is na sila'y red, na sila'y black. Lahi pud ang black jud kaayo, lahi pud ang red. So nakainomdom mo ana, so mao na jud na ang kaliwat sa mga anuhon. Kay kung asa man mas daghan jud ang mga black mga igsoon. So daghan jud ang mga black mga igsoon, dili lang kay ano. So mao na kung naa sila sa Macedonia, puti di ay sila, dili no. So basta kay black sila. Okay, black sila. So dili sila white. Okay, dili sila white people. So mao na siya nga, so mao na kaning mga Babylonians o kanang mga Assyrians, mga white people na sila. Okay? Assyrians, Babylonians, mga white people na sila. So mao nang naitabo nga nagkaroon sila ng idea nga mahimong slave ang mga black people. So mao na ilang gibuhat nga slave na to ang mga black people kay mga kusgan, mga ana niya, mga pobre, ana ba. So kay niya pagkuman kay latagaw sila ana ba. So mao na nang naitabo so mao na maigsoon so dinha sa Israel kay diha sa Israel mga igsoon so mao tong naitabo nga ano sila kanang na-invade sila no sa ilang mga ano mao na dito ang Samaria na mistiso na sila. Okay, na kay katong atong nga time nga gi-invade sa Assyria ang Israel, nakuha gyud sila mga igsoon. Kay nakuha man niya, itry man og gira sa Israel ang Judah, ay sa Assyria ang Judah, pero wa man niya nakuha. Kay wala niya nakuha ang gingarian sa Judah. So mao to nga dito sila ang mga Assyrians dito sa dakong parts sa Israel. So dito jud ang na-impluwensyahan nila mga igsoon. So mao to nawala ang identity sa ubang tribe sa Israel. Mao tong gitawag sila lost tribe. So hangtod karon gitawag sila lost tribe. Nganong gitawag sila lost tribe? Nawala man sila nga mga tribo nga Israelites. Nawala ang ilang identity as Israelites. So kay karon man gud diha karon sa kanang parts sa Israel mga igsoon diha, majority na diha is mga nakaliwat na sa mga Assyrian. So Assyrians bang kanang Israel gyapon diha, pero nawala sila. Nawala ilang identity. Kay ang identity man gud sa mga Israelites kaniadto mga igsoon ang pagsimba sa usa lang ka Dios, mga kaugalian ni Moises, ana ba katong gihatag ni Moises nga ilang gipasunod sa Ginoo sa ilaha. Mao to nawala kadugayan man gud mga igsoon, gilamon sila sa kultura sa Assyrian.
Okay, kung unsa to tayo, for example, Kastila, tayo niyo niabot sa Pilipinas ang Kastila dito sa Manila. Nya ang Juda, ibutang nato ang Juda is kanang kaning Davao or kaning Mindanao. Okay, usara sila kanasod. Okay, ang Visayas ug kaning Manila nakuha sa mga Assyrian. Okay, example lang ba? Kung unsa tong pagtulunan sa mga Assyrian, unsa to'y kaugalian sa Assyrian, pag tanan-tanan, pagsimba sa Dios, balaod nila, kabubuton nila, gitudlo nila sa Visayas o sa Luzon. So ing ana ba mga igsoon ba? Unya ang Mindanao is nagpadayon sila unsay pagtulunan sa mga Hudiyo, okay, sa Israelites. So daghan pa jud majority sa ila nagsimba bahin sa usa lang ka Dios. So maura ni siya diri sa pero kaya lang na may mga hari. Napoy mga hari nga nagpuli-puli naman gud pero naagyapon gud ang kadlok nila. Pero naalang gyapon mga hari kay problema man gud ang hari. Okay, kay usay nay hari nga mopuli sa Juda, nay hari nga mutuo sa Ginoo nga musunod sa Ginoo, napoy hari nga mobiya pud sa Ginoo, ana ba? Pero kay tungod naa sa ilaha ang promise ni King David, gihuktan sila sa Ginoo, gigunitan. So wala sila gitugutan nga mak-invade sa Assyrian. So kay itry man pud sila occupy sa Assyrian pero wala gitugtan sa Ginoo. Mao to maski unsa lumpag sa Assyrian ang Juda, sige sila away, pero dili siya dili siya malumpag-lumpag, dili makuha sa Assyrian. Kay mintras patubuo naman pud sa Ginoo ang hari nga musunod siya, mao to nga malig-on na pud ang Juda. So mao to dili na pud ka-penetrate ang Assyria. So kay ang Assyria nakuha naman niya ang ibang dakong parts sa Israel. So iyan nang na-impluwensyahan. Na-impluwensyahan na sa Assyrian ang dakong parts sa Israel. So mao to pero ang Juda gipabarog sila sa Ginoo, gipalig-on. Sus mao na to ato na time ng mga igsuon nga niabot na jud ang panahon. So mao to mga Assyrian nang ginabuhi na diri sa parts of Israel, sa ubang katong sa pinakadakong parts sa Israel. So gawa sa Juda. Okay, although ing ana gyapon sila na sila pero kay na-under sila sa mga Assyrian, mao to nga walay na nabuhat ang mga Israelites. Itong Israelites, lahi itong mga Hudiyo. Okay, butang na lang na to, Hudiyo, Israelites. Ang Israelites is mauning lost tribe. Okay, lost tribe sila gitawag. Mauning daghan kayong mga tribo sa Israel ang nawala. Kaning Juda is mauning gilig-on sa Ginoo nga na lang sa Israel, na bilin. So mao na ito mga igsoon nga, sa diyang ni ang mga igsoon kay nipulihan naman po sila mga hari, kadugayan mga igsoon. Napulihan naman po sila mga hari nga dautan na po kayo. No? Mao tong mga hari nila nga nagpuli nga purtipong dautan na, nagpakasala sa Ginoo, gisalikway ang pulong sa Ginoo, na pod. So mao to nya nakig-abin pod sa mga dautang hari sa Israel. So ing ana ba? So mao to nga wala nalipay ang Ginoo, mao to nga gitugtan sa Ginoo kay na naman po to kaning Babylonia. Kaning Babylonia na po ni usay ni usbo nga imperyo. Imperium po ning Babylonia. Okay, imperyo man ning Assyria, imperyo po ning Babylonia. Okay, kaning Babylonia usa po ni siya ka imperyo nga kusga na po nga nasod nga ni-invade na po sa Israel. So mao to nakuha nila ang Juda. Kay nagpakasala naman po ang Juda. So mao na to nga time mga igsoon, ang sa Juda gi-invade, gilumpag jud ang Juda ug mao tong nakuha. Kay short story na lang ni. Kay kung ato pagbasahon lalo naman kay recap naman to So mao ni siyang nahitabo mga igsoon. So nakuha sa Babylonia ang kaning Juda. Okay? Gibihag tanan ang mga Hudiyo padong sa Babylonia. Okay, Babylonia mga igsoon, ingon sila sa karon is ang Iraq daw na, ana daw no. So according sa Bible diya nga nga imperyo nga gidala ang mga Hudiyo dito mga igsoon sa usa ka lugar. Okay, dito sa Babylonia, gitawag nga Babylonia. So mao to pag abot dito sa Babylonia mga igsoon, si
gibihag dito mao to nga gihimo na pud silang slave. Okay? Gimong slave, gimo silang ano dito trabahador sa hari. So mao to, pero kay ato nga time kay tungod lagi mga Hudiyo, mao to nga gipa-raise up sila sa Ginoo, mao to nay nahitabo nga nay maalamon nga mga young people. Maalamon yung mga young people sama ni King Daniel, ni Nebukadnezar, ay ni King ni Daniel, ni Belteshazzar, kato yung mga, ni Shadrach, ni Meshach, ug ni Abednego. So mao to sila mga igsoon. Tong upat ka batan-on nga nahimong banggiitan dito sa Babylonia. So mao to kay gipa-raise up naman pud sila sa Ginoo, gatagan sila ka kapasidad. So mao to na ilado sila dito, mao tong sa Juda mga igsoon. Dito naulipon ang mga Hudiyo, giulipon sila sa mga Hudiyo, mautong ay sa mga Babylonians, mautoy na itabo mga igsoon nga kadugayan na ilhan na pod sa hari sa Babylonia ang Ginoo sa Juda. Pero ang Israel mga igsoon nawala gid sila nahingpit. Mao nang pagmoingon kag kay ang kanang Samaria manggod mga igsoon is parts na siya katong sa 10 tribes of Israel. So kay mao man gyud na pinakasentro sa ila sa una, kanang murag capital city nila ba, ang Samaria. So mao to nga ang mauna pag moingon kay Samarianhon dili naka-pure nga Hebrewanon, ay dili naka-pure nga Israelites. Kay na-invade manggod ng Samaria mga igsoon sa mga sa mga Assyrian. So nahimo silang mistiso. Wala na sila pero naagog gyapon sila dugo nga Israelites, mga kaliwat ni Jacob, pero ang ilang identity katong kaugalian, kay maskin pag anak ka ni Jacob, maskin anak ka ni pero kung ang imuhang gibuhat dili ka bubuton sa Ginoo, dili ka ilhon nga Israelites. So dili ka ilhon nga Israelites, kaliwat nila. So kay tungod ang ilahang is nagtuman man karon sa kabubuton sa Ginoo. So mao na kung Samarianhon ka, hugaw ang tan-aw sa mga Hudiyo. Sa mga Samarianhon kay tungod sa mistiso naman ang mga Samarianhon. So dili na sila pure nga mga Israelites. So mao na kung masking Israelites ka, pero kung wala ka nagsimba sa usa ka Dios, dili ka nila ilhon. Dili ka ilhon nga katawhan sa Dios. So hugaw gyapon ka, hugaw. So ibig pasabot ang mga katulang jud ang mga puro nga nagsimba ug nagsunod sa kabubuton sa Dios, mao ra jud toy katawhan sa Dios. So para ninyo na mahibaw-an. So pag mo sa Marianhon, pag moingon sila sa Marianhon, ibig pasabot ana makasasala. Okay, makasasala na siya. So hugaw na siya nga mga kaliwat sa mga Israelites. So mao na nga ilag ang mga Hudiyo sila, mga katong mga sa mga Samarianhon. Kay ang mga Samarianhon manggod is mga mistiso na, nagsimba na jud sila sa mga laing Diyos. So mao na ilang identity. So mao na toy nahitabo nga dito sa katong sa ang Hudiyo, katutan ng mga nasa Hudiyo, nadala dito sa Babylonia, mao to dito nakpaila nila ang Ginoo. Kay ni barug man sila sa usa lang ka Dios. Mao to nga si Nebukadnezar gipasaylo sa Ginoo, gipahinulsol siya sa Ginoo. Si King Nebukadnezar, naluwas man si King Nebukadnezar mga igsoon kay naano man siya, gipahinulsol siya sa Ginoo ato nga time. So mao to nga nahitabo nga ug kato si King Ciro giimbit na po sa Persia sa sa na po yung mga hari ni pildi na po sa Babylonia ato nga time, na invade na po ang Babylonia sa mga ubang mga lugar na po. Mao na to nga nay mga hari dito nga gihikap po sa Ginoo ilang kasing-kasing. So nga dili nila daog-daogon ang mga Hebrewanon ay mga Hudiyo. So mao na to nga time nga dito na nakabalik ang mga Hudiyo, balik sa ilang nasod. So nakabalik sila sa Juda. Okay, mao na to nga na-restored sila balik. So mao na to nakabalik sila sa Juda. Mao nang ubang parts diya sa Israel mga igsoon, dili na siya muila sila nga dili tinuod ng mga Israelites. So ang tinuod lang ng mga Israelites katong nakabalik ikatong nasa Juda. Okay, dito lang jud nga naa dito sa Juda, maurag yun ay ilhon niya. Nagtuman pud sila sa gisulti ni Moises. Nagsimba na sila balik. Kay katong padung sa restoration, naghinulsol man ang katawhan. Naghinulsol ang katawan sa Juda mga igsoon, mao to nga nisimba na sila, nisunod na sila sa kasuguan.
So dili na may musimba og laing Dios, musimba na mi sa espiritu ug kamatuoran, ana sila. So wala na sila gipang ano nga mga ano-ano, nya matong batasan nga gatong mga pagtulon ani Moises ila na tong gisunod. So mao na tong mga ison ilang gi ano. So ato na pud nga time nga ni abot na pud ang next generation mga ison nga matay na pud tong mga kadagkuan nga nigawas gikan sa ano, gikan sa katong kaniadto katong gikan sa Babylonia. Nagpakasala na pud ang mga tao mga igsoon. Mao lagi yung mga tao lagi kay tao lagi ba, no? Mo nay nakita sa Ginoo pag tao lang ang saligan. So dili maano ang Holy Spirit ba? Dili ma sila maano sa Holy Spirit. So mao na to nga time nga nibiya na pud ang mga tao, mao na pud to nakuha na pud sila sa mga Romanhon. Okay, Romanhon na pud ang mga nagpukan sila mga igsoon, gi-invade na pud sila sa mga Romanhon. Nakuha na pud sila sa mga Romanhon tungod sa sala man na nila. Nganong ma-invade sila og nasod tungod silang sala. So mao na pud to nga nibiya na pud ang mga ano, nagkuha na pud sila sa mga Romanhon. Mao to gidaog-daog na pud sila sa mga Romanhon mga igsoon. Gilisod-lisod na pud ang kinabuhi nila sa mga Romanhon. So na-under na pud sila sa Romanhon. Mao na to atong naabtan. Katong nalista na sa diri sa katong sa panahon na ni Jesus. So ato during ato nga time is na-invade sila sa Romanhon kay nagpakasala naman pud gud ang mga Israelites, no, ang mga Hudiyo. Gatong na ano. So mao na tong nahitabo nga tong pag-abot na ni Jesus. Okay, katong sa panahon na sa Roma. Ang mga Romanhon na mga igsoon mao ni-invade sila ato nga time, gilisod-lisod sila. Kanang para sa to kaniadto ba naagyapon sila mga pari, nagyapon sila pero kanang murag control gyapon sila sa ano Romano. Pares kita sa una ba control ta sa mga Kastila. Gi-control ta sa mga Hapon, ana ba? Atong kinabuhi nila sa una bang mga Romano niya. Ano sila niya gipabayad pa jud sila tax. Ano sila? Kanang ano sila nagud gyapon sila panginabuhian, kanang nagud gyapon sila kaugalingon nilang ano pero under sila dili na sila basta-basta maka ano silang kaugalingon kay gi-invade lagi sila sa mga Romanhon. So mao na to yung nahitabo mga igsoon, mao to nga nag-ago ang ano, nagpakitabang ang mga ano, nag-ampo na pud sila Ginoo, padalaan minimog ano mga kanang maka ano sa ilaha, kanang makaluwas sa ilaha, nang makaano sa ilaha, ana-ana ba. So mao to ilang mga ginapang-ampo mga igsoon. So mao na to nga time gipadalan sila sa Ginoo kay kaniadto manggod pag mag-ampo ang Israelites mga igsoon, ang mga Hudiyo, pag mag-ampo sila kaniadto mga igsoon kay tabangan sila sa Ginoo, padalan sila maghuhukom. Padalan sila mga banggiitang tao ba nga maoy mo raise up para pildihon ilang mga kaaway kay mao man toy ginabuhat sa Ginoo sa una katong para sa tong mga maghuhukom. Okay, ana ba? Pero wala naman mga isog kay pag-abot sa Ginoo. So namto yung mga propeta nila nga gibasa nga ano nay moabutay nga Mesiyas nila. Okay, kay naaman na silang kasulatan katong sa mga propeta nga naay Mesiyas nila nga moabot jud nga mo restored sa mga ano mao jud magpa ano sa unsay tawag ana magpahiusa sa tanang katawhan sa Ginoo sa Israelites. Ana ba magpahiusa balik sa Israel ug sa Hudiyo. So mahiusa balik ang nasod nila, ana ba? So kay naana ginapangsulti na sila mga propeta, so mao to ilang gilauman. So nga moabot na Mesiyas, ing ana ba nga maoy maghatag sila kauswagan, mulungtad ang gingarian sa Ginoo, ana ba? So mao to ilang gihatag katong ilang gilauman. So sa diyang miabot ang atong Ginoong Hesus mga igsoon, wala gyud sila mituo kay abi manggod nila kaniadto si sama ni King David. Sama ni King David ba nga si King David kani adto iyang puka, muris up. Nga maoy makig-away sa tanan nila mga kaaway ug mahimo na pong lig-on ang ilang nasod, ana ba? Sumo na yung una sa mga Israelites. Pero ang nianhi mga igsoon kay buutan man kayo. Sila may giwalihan nga maghinulsol ka mo. No, pag hinulsul ka mo sa inyong mga sala, kamong mga Parisiyo, pag tudlo ka mong tarong, kamong mga magtutudlo sa balaod, itudlo ang unsay kamaturan. Giwalian man noon sila ni Jesus. So, hinulsulan ninyo yung mga sala.
So mao na to nahitabo nga wa jud sila nituo kay Jesus. No, kay ang ilahang gituuhan isama ni David nga i-raise up sa Ginoo nga makig-away sa ilang mga kaaway kanang murag gira para sa tong sa una. Sa ilaha ba nga mahimo silang mabantugan na pud nga hari ana ba ang ilang gilauman nga mulaban nila para malig-on ang ilang nasod. Pero dili man kay giwalihan man sila ni Jesus noon. Ingon man si Jesus Christ nga pag ginulsol mo sa inyong mga sala. Okay, unang-una ni gawa si John the Baptist. So mao to si John the Baptist ang unang-unang nagwali. Sunod, mao na tong gikaduhaan ni Jesus Christ. So, mao na to sila nga ni gipahinulsol niya ang Israel sa ilang mga sala. So mao na to naibaw-an nila, wala nila naibaw-an nga ang ilang mga kaaway dili na physical, spiritual. So ang kalaban nila sa Old Testament physical, pero karon spiritual ang kalaban. So kay kabalo na si Jesus Christ, dili physical ang inyong kaaway karon, spiritual na. So mao tong ingon ni si Jesus Christ pag hinulsol kamo sa inyong mga sala. Okay? Tuo kamo kanako, tumana ninyo ang akong gisulti, tumana ang mga proseso nga gisulti sa atong Ginoong Hesus. So mao to nga nya pero kay tungod man sila, di sila motuo. So mao to nga wala jud nila gituuhan si Jesus. So mao na to nahitabon sa maning tawhanan ni ana abi ba na mo padalaan mig ikaw bagyod ang Mesiyas or unsa ana kay ang Mesiyas nga ilang gi-expect isama ni King David nga banggiitang mahari, banggiitang mandirigma. Okay? Para mubuntog sa ilang mga kaaway, para mahimo silang lig-on uli nga gingharian. So pero lahi ang gikbuhat sa Ginoo. Okay, kay tungod hiusaon sa Ginoo pagbalik ang tanang mga gingharian sa yuta. Okay, tanan dili lang sa mga Hudiyo pati sa mga Hintel. Okay, pati pud sa mga makasasala. So kay silang tanan nakasala man masking Hudiyo. Okay, silang tanan nakasala masking Hudiyo. Tanan pang mga taga-sigbit nga mga lugar nakasala silang tanan. So mao to pabalikon sila sa Ginoo nga maghinulsol sila. Unang-una niyang giwalihan is sa mga Hudiyo. Okay, dito siya sa mga Hudiyo unang-una nagwali. So mao to'y tunong ni Jesus Christ gikan sa mga Hudiyo padung sa tanang katawhan. Pero kay ang nahitabo gidespise sa mga Hudiyo si Jesus Christ, mao to karon moadto siya sa mga Hintel. Okay? So sa mga Hintel nga mudawat sa Ginoo sa tong Ginoong Hesus, mao tong iyahang usbon, iyang ipataas para mabalik makuha ang mga Hudiyo. So dapat unta dito mag-una sa Hudiyo. Okay, dito unta mag-una sa Hudiyo dapat padung na sa tibuok kalibutan, pero kay wala man ituman ang mga Hudiyo mga igsoon, nawad-an man sila sa pagtuo, nihunong sila sa pagtuo, mao to nga karon sa mga Hintel na moadto ang Ginoo. Okay, mao na karon ingon ko sa inyo mga ang Pilipinas nga kung atong matransform nga magiging Christian nation ang Pilipinas, sumatawag siya kanang spiritual Jew. Spiritual Jew or spiritual Israelites. So mao ni siyang atong mahibaw-an nato nga spiritual naman ang pagiging katawan sa Ginoo ron. Spiritual naman dili naman katong sa unod or sa dugo. Dili kay masking kaliwat mo ni Jacob, kaliwat mo ni Abraham, dili mo tanan mahimong katawan sa Ginoo. So kung karon na pod spiritual na siya, kung kinsa na to'y mutuman tanan kay Jesus Christ, mutuman sa proseso ni Jesus Christ, maginulso silang mga sala, mutuman sa tanang standard ni Jesus Christ, mao na to ang iyang pataason. Ug mao ang iyang paano nga para maghinulsol ang tanang katawan sa tibuok kalibutan. So dito na siya mo So mao na tong tawagon niya pugatong tawagon niya New Jerusalem, ang bag-ong Jerusalem. Okay, ang dapit nga asa gisimba ang Dios. Mao siyang gitawag og New Jerusalem. So may tabo siya unang-una sa physical, then sa spiritual, ang New Jerusalem. So ang New Jerusalem kung insang usa ka nasod nga mubayaw sa tong Ginoo para to convert the nation, to convert the whole nation, kanang tibuok kalibutan, the whole earth yang i-convert in balik sa Dios. So mao na siya mga igsoon nga
Mao na mga igsoon, mao po nang akong ginawali diri sa Pilipinas nga yes, Pilipinas nga nung nakita ka sa Ginoo ing ana. Pero mao ganin ko sa inyo ha, pag hinulsol mong tanan kay dili ta magpareha sa Israelites nga nihunong silang pagtuo. So ang karon imbis dapat dito sa ilaha man gyud na dapat dito man gyud dapat sa ilaha pero kay ni stop man gud sila sa pagtuo mga igsoon. So kay sa ilang pag-stop og pagtuo, then mao na nga nangita na lang ang Ginoo sa mga hintel. So mao tong giingon dito sa ano mga igsoon nga say tawag ani katong sa unsa to nga verses nga gitawag katong balaan nga mga balaan nga mga nasod. Okay, balaan nga katawhan sa Ginoo di kaniadto dili ta katawhan sa Dios. Okay, ang ano ni Pedro diri mga igsoon katong mag-alagad sa Ginoo nga mga hari ari-anong pari mga igsoon is ano ni siya kanang dili ni siya mga Hudiyo. Okay, kundili mga hintel ni siya nga nasod. So hintel ni siya nga nasod mga igsoon kay na may gisulti niya diri nga akong basahon mga igsoon ha katong gisulti ni Pedro bahin sa mga bahin sa katawan sa Dios. Tanawa. Okay? Kaning sa 1 Peter chapter 2, apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga harianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios. Apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo. Apan karon gikaluy-an na kamo. So kamao ni siya ang buhing bato ug ang balaang nasod. Mao ning gisulti ni Pedro sa 1 Peter chapter 2 verse hangtod chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 10. So mao ning gisulti ni Pedro mga igsoon. So si Pedro nagtagna siya daan. Okay, kay tungod wala man gidawat ang Ginoo dito sa Jerusalem. Dito unta sa balaang katawan sa Dios, dito man unta dapat. Okay, dito man unta dapat nagsugod og humanon. Pero kay gisalikway sa mga Hudiyo mga igsoon, ang atong Ginoong Hesus wala siya gituuhan, sumauto siya moadto siya sa mga hintel. Okay, ug mao ni ang gisulti ni Pedro diri sa chapter 2 nga buhing bato ug ang balaang nasod. Kinsa man ning buhing bato mga igsoon mao ni si Jesus. Ug ang balaang nasod mga igsoon, mao ning nasod. Okay, nasod nga musunod sa standard sa atong Ginoong Hesus. So mao na ko sa inyo mga Pilipinas, we need to kay naaman po'y plano ang Ginoo sa Pilipinas manggod. So mao gani na akong gingon sa inyo nga possible is Philippines is the New Jerusalem. So kay New Jerusalem, tawagon siyang New Jerusalem kay tungod bagong dapit ba nga asa isangyaw ug asa imantala ang pagkagamhanan sa Dios ug ang pagkabalaan sa Dios. Okay, kaniadto mangod ang Juda, ang Jerusalem gipili nga lugar sa Dios nga asa ang mga taong dalangpanan. Dalangpanan siya kung asa ang mga tao dito maghalad, ang mga Israelites magdalag mga halad dito, musimba dito sa Jerusalem, paghalad sa Dios. Karon spiritual New Jerusalem mga igsoon, kung asa ang mga tao mura siya dalangpanan sa tibuok katawhan sa tibuok kalibutan na. So diri lang para sa mga Israelites kay kaniadto ang physical Jerusalem is sa mga Israelites. Pero karon ang New Jerusalem mga igsoon, ang spiritual Jerusalem mga igsoon for the whole world naman. Tanang kalibutan naman. Tanang mga naman diri sa yuta. No, di kaniadto ang Jerusalem katong physical Jerusalem, kanang old Jerusalem is para sa mga Israelites. Ilang dalangpanan. Pero ang New Jerusalem mga igsoon dalangpanan ni sa tibok kalibutan na gyud. Sumaw na kung nay Pilipinas, ituboy ta sa Ginoo, tumano na to yang gusto, tumano na to ang pagtulunan sa tong Ginoong Hesus, ang pagtulunan jud niya, dili kulangan, dili kuhaan, sundon jud, tumanon jud ang standard niya sa mga pari,
tumano ng standard niya sa pagkamatarong, tumano nato ang gisulti sa atong Ginoong Hesus. So ang balaod sa Ginoo matuboy sa atong nasod. Kailangan man jud na matuboy ang kailangan man jud i-enforce ang balaod sa Ginoo para mahingpit ta. Dili man lang ka itudlo lang tapos dili na to pa-enforce. Ipa-enforce man jud. So para madisiplina ang tibuok katawhan sa Pilipinas. So mao na siya nga pag maabot na ng panahon ng mga igsoon, mao na ang Pilipinas, musidlak siya sa tibuok kanasuran. Sa tanang kanasuran, mao tong giingon dito ni Propeta Isaias nga mahimo kang mao tong iyang giprophecy bahin sa bag-ong Jerusalem. Okay, si Propeta Isaias nagtagla ani bahin sa New Jerusalem. Mauna ni siya ang mga katong gipakita sa Ginoo diri. Okay, ni Isaias chapter 60. Okay, adto ta sa Isaias chapter 60 mga igsoon. Mao ni ang bag-ong Jerusalem. Bangon Jerusalem, siglak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo nagdan-ag na kanimo. So, ibig pasabutan ni mga igsoon, mailan na. Okay, makita sa tanang katawhan ang kahayag sa Ginoo. Makita siya kay tungod kaning nasura manggod mga igsoon matarong. Nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kanang converted, born again Christian nation ni siya. So, mao na makita sa tanang mga katawhan sa tibok kalibutan, mga kanasuran, uy, ang Pilipinas, mga pari dito, puros putli. Walay suborno, mga putli gyud ang mga pari dito. Mga gyud sila dito kanang dili masubornuhan, dili tigpangwarta, mga balaan gyud sila nga mga pari. So mao na makita nila pati ilang nasod. Ang ilang nasod balaod na sa Ginoo ilang ginasunod. Mao nay ginapasunod nila ang balaod dito, wala nay mga kabarit. Wala nay mga katawhan diri nga nagsigipag panapaw, sig pangawat, sigig inawayay, sigig So, mao na ang pagsidlak mga igsoon. Musidlak ang atong nasod tungod sa pagkamatarong. Tungod sa pagkamatarong sa atong nasod ug makita sa tibuok nasod. Sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. So, makita nila ang pagsidlak sa Pilipinas. Mao na siya ang Jerusalem, ang New Jerusalem. Makita diha ang pagkamatarong sa Ginoo. Dinhi wala nay babae nga nagbaligyag dungog. Wala nay mga lalaking sigig panapaw. So wala na po diri mga politician nagsigig inawayay. Wala na diri mga politician nagsigig kinawatay. Kay nituman naman sa napulo ka sugo. Gihimo na natong batas ug ipa-enforce ang napulo ka sugo. So diri sa atwa wala na mga kahilayan unsa pang mga kadautan diri. So mao nay pagsidlak sa mga matarong mga igsoon. Kay gituman naman nato ang balaod sa Ginoo. Gituman naman nato ang kabubuton sa Ginoo. So mao na nga ingon siya diri, ug ang himaya sa Ginoo nagdan-ag na kanimo. Tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan, ug ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan ang Ginoo mosidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Kay ang Jerusalem manggod mga igsoon, babayi ni siya kay nasod manggod ni siya. Okay, nasod kay ang nasod manggod represent ana mga igsoon, babayi na siya. Kay siyempre ang babae ra man koy mga anak. Okay, babae man gud ang mga anak mga igsoon kay ang nasod nato mao ning Mother Pilipinas natong inang bayan. Mao siyang gitawag siya inang bayan kay tugod na siya mga anak. Ang iyang mga anak is ang mga citizens. Ang mga katawhan diri iyang mga anak. So ang atong inahan mao ang nasod Pilipinas. So tawagin siya inang bayan. So kita iyang mga anak. So ang atong nasod is ang iyang bana is ang Dios. So kung unsay sulti siyang bana, tumano nato. Kung unsay gipasunod siyang bana, mao jud tumano nato. So kay ang atong Ginoo matarong man, so ang atong nasod dapat matarong. Ug ang iyang mga anak nagatuman unsay kabubuton sa amahan. So mao na siya mga igsoon, pero kung usa ka nasod dautan, ang iyang mga anak dautan pod, ang ilang amahan pod si Satanas. Kaya ang ginasunod nila kadautan man. So, para na ninyo mahibaw-an mga igsoon. So, kung dili ta Jerusalem, kung daot ang atong nasod, ang atong amahan si Satanas. So, kung Pilipinas karon daot pa, daghan kay kahilayan, daghan kay kadautan, ang atong amahan si Satanas pa.
So ang atong inahan is tawagon pa siya Babylonia. So Babylonia pa siya mga igsoon kay daot pa man. Hugaw pa man. So mao na siya inyong mahibaw-an. So mao ni siya ang gisulti diri bag-ong Jerusalem. So usa siya kanasod nga makita ang pagkamatarong. Usa siya kanasod nga gimantala niya ang pagkabalaan ug pagkamatarong sa Dios. So mao ning bag-ong Jerusalem, the new Jerusalem. So mao na kung usa kanasod na to mao na Pilipinas, mao ni ang atuang mahulagway. Okay? So mao na ko Pilipinas sa inyo ako maghinulsulta tanan Pilipinas. Mahimo tang sama sa New Jerusalem. Ug malipay ang Dios nato. Okay? Ingon siya, tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan. Nganong tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan? Kay tungod ang mga ang tanang ubang mga nasod is makasasala. Okay? Only katulang ni Sidlak, katulang matarong nga nasod. Okay? Makita ang iyahang ang iyahang ang sidlak niya. Okay? Makita ang iyahang kay tungod sa pagkamatarong sa Dios. Apan ang Ginoo mo sidlak kanimo. Og makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran mo duol sa imong kahayag. Okay, so makita nila matarong nga nasod. Okay, makita nila ang pagkagamhanan sa Ginoo diri. Sumaw na ang ubang mga nasod mo duol. Muduol sa Pilipinas, magpakisayod. Magpakisayod sila. Giunsa man ninyo pagbuhat. Okay, nganong naing-ana naman ang inyong nasod, limpyo. Limpyo, walay kahugawan, walay kadautan. Kay ang nakapahugaw manggod sa tong nasod mga igsoon ang mga sala, ang mga kahilayan, ang mga pagsupak sa balaod sa Dios. Kay wala nato gituman ang balaod sa Dios, mo ni nakahugaw sa tong nasod. Dili kay kanang mga basura. Dili ang mga unsay pakita sa tong mga basura diri o kalat-kalat, dili na mao. Ang nakita nga hugaw mga spiritual nga hugaw. Ang atong mga sala, atong mga kahilayan, ang atong mga ginabuhat nga dili kabubuton sa Dios. Maayo mao nang gisulti kani adto sa mga propeta. Ingon ang mga propeta, daot ang nasod. Hugno ang mga paril. Nagkagayamukat ang nasod. Moingon ang mga pari ug mga leaders. Unsa may nagkamuyikat kagwapo sa mong nasod? Mauswagod ang among nasod, daghan kay migbahandi, daghan kay dato, ana siya. Yes, dato ra mo tan-awon, pero ang inyong mga kalag, mga hugaw, napuno sa kalawayan ang inyong nasod. Para sa Amerika, moadto ta sa Amerika, aninduta nga lugar, daghan kay building, daghan kay mga gwapo kay mga balay, wala kay makahalos makakitag mga squatters, pero nindot kay balaya. Pero moingon ang Ginoo, hugaw. Guba ang parel. Kay nga naman, makita dito ang kahalayan. Daghan kayong kahalayan, daghan kayong gipatay. Mga mardirir na iba, nag-aborsyon, gipamatay ang mga bata nga way buot. Kay legal man dito, mga igsoon, ang aborsyon. No, legal, maunay nakita sa Ginoo, mga inosente nga bata, giingnan ta mo Amerika. Giingnan ta mo katawhan. Pag usa gani ka inosente inyong patyon, dako kay nang sala sa Ginoo. Mas pasayloon pa mo sa Ginoo katong gipatay ninyo nga daghan kay mga makasasala kaysa inosente nga bata. Inosente man ang bata, wa pa gani na kabuot, gipatay na ninyo. Kay legal man gud ang abortion to control the population. Para sila kasagaran sila dito, manganak sila, kailangan lang jud duha or isa. Kay mahal ang pag-alaga sa bata. Kay dili basta-basta sa ila dito. So kailangan to control nila para dili pud sila magano sa population nila, mao nang ginabuhat nila. So mao na nga ginapatay nila ang mga inosenteng bata, dako kay nang sala mga igsuon. Gisultihan ta mo si King David sa sala niya nga daghan kay siyang napatay nga mga makasasala, wala to gikwenta sa Ginoo. Pero sa usa lang kadugo sa inosente ang gipatay, mao toy dako kayong sala ni King David. Sumaw na yung konsultihan ta mo. Sumaw na kana diha sila mauswagon pero hugaw. Dagag kahilayan mga babae dito sus Ginoo ko. Lalaki dito sus Ginoo ko. Makighilawas masking asa lang.
Pwede sila masking amigo pa na sa iyang bana, iyang asawa, pwede na niya dulugan kung wala iyang bana. Ang babae po, masking amiga na niya, pag wala ang asawa, dulugan po niya iyang bana. Ana sila mga igsoon. Mao na dito, walay klaro kung kisay aman silang anak o unsa. Matingala na lamang ka. Kay tungod na ana day lain. So, ing ana sila dito hugaw. Mauswagon tanawon, nindot, dato, tanawon, pero hugaw. So, mo na gipasabot sa Ginoo mga igsoon, kahilayan, kahugawan nato spiritually. Maunay nakita sa Dios, dili na siya nagmatter nga. Mauna sa mga white people, nindot kay tanawon ng ilang lugar. Hapsay kayo, limpyo. Kanang gwapo kayo mga streets, mga dagko kayong building. Nya mga dato, mga limpyo kay tanawon ba? Ilang mga dagat, limpyo kayo. Pero ang kahilayan, grabe, ragasa ang kahilayan. O mauna siya ang nakita sa Dios. So maunain ko sa inyo mga igsoon, dili maunang gisulti sa mga propeta kaniadto. So niingon ang Israelites sa diyang giwarningan sila sa mga propeta. Diya, hugno inyong parel. Hugaw inyong nasod. Sa pang kahugaw sa mong nasod, kalimpyo ra sa mong nasod, kadaghag pagkaon diri, mauswago ng mga diri, daghag dato. Yes, daghan mog dato, pero unsa inyong gipangbuhat? No, puros pagsupak sa kabubuton sa Dios. Mao na siya mga igsoon, mao na nakita sa Dios. Dili ang inyong mga kauswagan, dili kay limpyo inyong nasod, dili kay walay basura diha, kundili ang inyuhang mga kahugawan sa espiritual. Daghan kay mog supak sa napulo ka sugo. Napay iban diha nagsimpa og mga Diyos-Diyosan. Napay uban diha nagsimba sa mga satanism. Napay uban diha nagpatay sa hilom. Maunayin ko sa inyo ha. Maunayin yung dili jud kaanuan sa Ginoo. So ang kanasuran muduol sa imong kahayag ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Ibig pasabot mga igsoon, ang mga nasod muduol. Kay makiksayod naman sila. Unsa man na kay ang kahayag mga igsoon is mao ang pagkamatarong. Mahayag ang usa ka nasod kung ang usa ka nasod is matarong. So daghag mga nasod ang maduol. Daghag mga nasod, mga hari ang magpasayod. Giunsa man na ninyo pagbuhat. Okay, magpaduol sila sa lamdag sa atong kahayag. So maunayin ko sa inyo Pilipinas, kung maginulsol ang atong mga kaparian, maginulsol ang atong mga government leaders, pati ang tibuok katawhan, mahimo tang born again Christian nation, mutuman na ta sa standard sa atong Ginoo, diha makita ang kahayag. So diha makita ang kahayag nato, musidlak ta sa tibuok kanasuran, sa tibuok kalibutan. So manuol na sila. Pati ang mga Israelites, pati ang mga Hudiyo, ang mga physical Israelites, physical Hudiyo, manuod lang na sila mga igsoon, manuol lang na sila. So giisulti, giunsa man na ninyo pagbuhat. Tuohi ang among Ginoong Hesus. Dawatan ninyo ang atong Ginoong Hesus. Pagpabautismo kamo, sulod kamo karon sa kahingpitan, sa pagtuman siyang kabubuton. Kung sumao na siya, so tanan diri sa among nasod, ang napulo ka sugo i-enforce na. Di na lang siya itudlo-tudlo lang. Pag moingon ang Ginoo nga i-enforce na gyud na siya, dili na siya pwede nga itudlo-tudlo lang. Karon lang manggod, gitudlo-tudlo lang manggod, pero dili siya i-enforce. Okay, dili siya i-enforce kay ngano man tan-awa karon. Mao gyapon makasala gyapon ang mga tao kay wala may enforcement. Makasala gyapon sila kay prasing ana moingon man mga pare, ay pwede man gyapon misimba ni kay dili man ni among pero amo ra man ning gibutang diri. Mao gyapon makasala gyapon mga tawo ana. Pag moingon ang government ayaw mo pagbutang ana. Tanang simbahan walay mga rebulto. Tag ka ng simbahan pero walay rebulto. Ibisan kinsa magsimba ta sa Ginoo sa espiritu kamaturan. So mana pugnan pud sa government ang pugnan sa government ang mga namaligyag santo. Dili na mo tagag permit. Pag wa mo'y permit, ayaw mo pamaligya. So, tanang factory ninyo, sirhan na. So, mao na enforcement. So, mao na siya kay enforcement na para sa kaayuhan.
So, okay, dili ta kay ko itudlo lang nimo na di nimo tabangan ang katawan sa pagtuman, madala pa na sila kay kaaway na to espiritu man. Okay? Ang kaaway na to espiritu. Mata na mo anak. Hallelujah. So mao nagikinahanglan nato mga igsoon nga mo ano ta mo bangon ta. Okay, mo bangon ta Pilipinas gikan sa pagkahugaw. Okay, so kilala mao ni ang paningkamutan nato Pilipinas nga matuman kay kung matuman nato ni mga igsoon mao ni ang future nato, no? Future nato kay karon lang God. Maski unsaon nato mga igsoon. Hallelujah. Maski unsaon nato mga igsoon pagpaningkamot, mangita mo presidente, mangita mo mga leaders nga magpaano sa tong nasod, di gyud na siya mahitabo. Masking mulabay pa ang 100 years. Wa gyapon mahitabo sa tong nasod. Kay tungod wala mo tuo sa Ginoo ang atong mga leaders. So gikinahanglan nato nga mubalik ang atong mga leaders sa Ginoo, ipa-enforce nila ang balaod sa Ginoo. Tapos tabangan nila ang katawan sa Ginoo nga makatuman sa kabubuton sa Ginoo. Diha gyud mausab ang atong nasod. So walay mga kinsa karon masking kinsa pang mga tao inyong ibutang diha, masking unsa siya ka bright, masking unsa siya kadato nga leaders mga igsoon, di gyud na makapausab sa atong nasod. So it's time na nga iusab nato ang atong standard. So kay mauni siya ang future sa Pilipinas nga nagpaabot sa tua nga makaluy-an ta sa Ginoo. So tanan natong pagabuhaton is palampuson ta sa Ginoo kay nasa Ginoo ra jud mga igsoon. Nasa kamot lang jud sa Ginoo ang blessing mga igsoon kay dili man gud ta niya i-bless mintras sa mga spiritual leaders dili mo sunod sa Ginoo, dili mo tuman sa standard niya, dili gud ta i-bless. Pati pud ang mga government leaders nato dili mo tuman na sa Ginoo, dili sila mo balik sa Ginoo, di nila i-enforce ang balaod sa Ginoo, di gyud ta kaluy-an sa Ginoo. So moabot pa ang panahon nga lumpag anohon jud niyang Pilipinas, wag tangon. So dili ta gusto nga mawagtang ang Pilipinas, di ba? So kung gusto ta nga panalanginan ta sa Ginoo mga igsoon, tumano na to ang sugo sa Ginoo. So kamo po mga spiritual leaders, ayo po mo pagahig-gahig ulo. So, ayaw po mo pag ano-ano kay gi-imitate lang man ninyo, mao gan akong giingon sa inyo, nata sa Babylonian spirit ang nagapuse sa tuaron. Okay, ang mao nay nagaano sa tuwa karon ang Babylonian spirit. So mubiya ta sa Babylonia. So mubiya ta sa Babylonia mga igsoon, kay gi-imitate sa Babylonia ang pulong sa Ginoo, gi-imitate, gisundog. So pero may baw-an ninyo mga igsoon kung imitation lang ta kay kanang ano man dyan na siya, walay resulta. Walay resulta sa iyang, sa nasod. Walay resulta po sa iyang mga katawan sa tibuok kalibutan. Kay kung ang original mga igsoon nga real Jesus atong gisunod, na siya resulta. Okay, mauna karon mga Kristiyano nga nung di ta magkaiusa kay tungod walay resulta kay fake man nga Jesus inyong gisunod. Kay asa na nasunod ang fake nga Jesus, mao bitaw na naiuban pang mga tao no, katong nabasa na ako ba katong ni comment ko sa usa ka nga bahin sa Mark of the Beast. Naitao nit comment usa sa kuan, ingon siya nga kabalo ba ka Lisa nga si Jesus Christ daw si Jesus daw ang God of the Beast. Ala siya. Ala ko, mao gani na ang inyong giano nga si Jesus ang God of the Beast kay tungod ang inyong gitsundog, ang inyong gisunod nga Jesus is fake man. Dili man real Jesus. Sumaw na siya nga kay ngano man ang mga spiritual leaders lawas nun. Bahandianon. Wala nituman sa tanang spiritual nga standard. Sumaw na siya real fake Jesus ang ilang gisunod. So dili na siya mao kay ang tinuod nga Jesus is balaan. So mao tong iyang gi-require sa mga spiritual leaders nga mubalaan kamo, biyaan ninyo ang mga buta nga lawas nun. So diha ninyo mailan kinsa ang nagsunod ka sa fake na Jesus.
Ang fake nga Jesus, yang gisunod katong sa beast. Okay? Under siya sa beast. Mao gani na ko sa inyo ang beast mga igsoon, mao niyang gihanyag. Lust, fame, prosperity, pride of life, morning, pride of kanang lust of the eyes, unsay gusto sa tao sa kalibutan, mao na itong mga leaders iban, gusto pang mga sawa, gusto pag mo trabaho, gusto pag bahandi, gusto pag dagkong balay, fake Jesus na mga igsoon, mao nang iyang giingon nga, God of the beast. Okay, mao nang tong fake nga Jesus, mao tong God of the beast. Okay, mao to akong gi-explain sa iya ha. Kung ang imong leaders is makailawason gyapon, anuhon gyapon siya og lawas nun nga mga kailibgon, kanang nagyapon siya pride of life, fake Jesus na siya, mao nang beast. Okay? Beast na siya. So iyan na siya sa beast nga Jesus. Pero ang Jesus mga igsoon nga real, para may bawan ninyo na kay maupo na sa Revelation. Mao nang gisulti pod sa Revelation nga naay fake Jesus, naay real Jesus. Okay, ang tinuod nga Jesus is katong iyang pulong sundon. Okay? Kung sundon to ninyo ang pulong ni Jesus Christ, mao to siya ang original nga Jesus. Pero kung inyuhang sundon ang mga fake Jesus, pag musunod ang mga spiritual leaders nga pakilawas nun, napay pakigilawas, dili mo balaan, dili mo putli, napay mga pride of life, pride of kanang ano sa kinabuhi, gigunitan, wala na, ano na siya, fake na siya. Mao tong gisulti sa tao nga ano, katong Jesus nga God of beast. Yes, mao to. So mao na kung giingon sa iya, kay si beast man God is kalibutanon pa na. Kalibutanon pa. So gikinahanglan we have to follow the real Jesus. Katong gisulti gyud niya nga pulong. Okay, followhon jud to, i-follow jud to siya. So mao na ko sa inyo mga spiritual leaders karon, you need to follow the true Jesus. Okay, you follow the true Jesus kay mao to siyang original nga Jesus. So mao to nga medyo nagkaano mi niya akong gipasabot sa iya ha, kinsa ang katong kay ingon man gud siya si Jesus daw ang katong gisultihan daw nga ano, gisultihan nga ano kay gi-imitate man gud niya si Jesus. Okay, naamang ko impostor nga Jesus karon mga igsoon, impostor siya. So may bawan ninyo na sa ang impostor nga Jesus sa pulong na siya. So ang tanan gani nga mo against gani sa pulong ni Jesus Christ, fake na siya, fake. Pero kung mutuman sa tanang gisulti ni Jesus Christ, ipatuman tong katong ano siya, ni sunod siya sa ano ni Jesus Christ, mao jud to ang real Jesus. So real Jesus jud to siya. So pero kung atong mga spiritual leaders mao na under sila sa fake Jesus. So para may bawan ninyo na mga igsoon kay duwa si Jesus Christ. Kadi ang karnero o kang kanding. Okay? Ang karnero o ang kanding mga igsoon. Kay ano lang sila, parehara sila dagway. Pero kanding di ito. So lahi na, di ba? Anggit-anggit magnaong ang karnero o ang kanding. So naala siya kalahian jud. So mao na siya na imitation. Mao nang ingon ako sa inyo, ayaw mo pag-follow sa impostor. Kaya ang impostor nga Jesus mga igsoon, ang iyang mga leaders is ano pa, kalibutanon pa. So mao na we need to muhawa ta ana nga standard. Muhawa ta nga standard ana kay dili na kay Jesus nga standard. So we need to find the true Jesus. Okay, the true Jesus is tumanon to yang sugo. Okay? So mao na ko sa inyo mga leaders, mubiya gyud mo sa tanang desires ninyo. So mao jud na siya. So ipatuman jud unsay kabubuton niya. So mao na nakatunga, mao na ang gikinahanglan nato diri sa tong nasod, no? Kay kailangan mahimutang born again, mga true Christian nation ta. Okay? Kasi natay saktong mga balaan nga mga pari, kanang dili subornuhan. Kay iban man kung mga pari, masubornuhan. Munang sige sila pang ano-ano, mga koleksyon, dagan kay koleksyon. Nya usay ang ilang dagan na kay kolektahon sa simbahan, no? Yan napay ibang mga leaders magbaligya pa. Napay ibang mga leaders sigig paamot nya, napay ibang mga leaders sigig sigig kanang unsa na, sigig kanang unsay tawag kaning pabayad, no? Para sa ibang mga leaders iban dagang kay bayaron unsa man, tithes and offering lang, bas kalas.
Okay, tithes and offering lang. Pahalara mga tao, tithes kay tungod pasalamat sa Dios. Moadto ang mga tao sa templo kay tungod maghalad sa Dios. So, tithes and offering lang. Ang tithes and offering, ang tithes is mauto siya ang katong ato ang ano sa tuang income ikapo. Okay, dili gyud nato nakuhaan. Then ang offering is katong mga halad pasalamat sa Ginoo nga sa inyuhang gustong pasalamatan sa Dios. Kay lahi naman ta karon kay Jesus. Okay, kay Jesus Christ naman gud tay kung unsay pasalamatan mo sa Ginoo imong birthday, maghalad ka. Ihatag ko, Lord, salamat kay sa ako ang sa imuhang gihatag nga bag-ong kinabuhi. So maghalad ka dito sa Ginoo unsay gusto nimo, prutas, pagkaon or what. So mao to imuhang kanang inimong kanang kinabubut-ong halad. Kay tawag ana kinabubut-ong halad man na siya. Kinabuo niya, tay nay nangitabo sa imong kinabuhi tay ang imuhang kahumahan. O di gipanalanginan sa Ginoo na kay harvest imong ihalad sa Ginoo. Lord, salamat kayo. Kay ana na siya. So di na ka maghuna-huna nga kinsa to basta kay ibutang ni ihalad nimo to, ihalad nako ni sa Ginoo. Pasalamatan nako ang Ginoo. So sa imong pag-ingon nga ihalad nako ni sa Ginoo kay didto ka panalanginan sa tinuod nga Ginoo. Pero kung moingon gani ka ako ni ihalad kay para panalanginan ko sa Ginoo, ang mo panalangin sa imo si Satanas. Si Satanas dili ang Ginoo kay diya mo pasok ang kanang false nga Jesus. False nga Ginoo. Kay tungod sa tong intention ba? So, kung ang imong intention, ihalad na ako ni kay pasalamatan ako ang Dios sa iyang gibuhat sa akong kinabuhi. Salamat kay Lord. So, mauto ang panalangin sa imuha ang tinuod nga Ginoo. Pero kung lahi gani imong intention, pag muana gani ka ay hatag na ko ni sa Ginoo para panalanginan ko niya, patay ka diha. Amo panalangin sa imo si Satanas. Okay, si Satanas, mauna si Satanas, panalanginan ka niya pero na siya bayad. Panalanginan ka pero nay bayad. Ang sa Ginoo manggod mga igsoon masking ups and down, pasalamatan nimo ang Dios. Okay? Masking unsay may tabo sa imong kinabuhi, pasalamatan nimo ang Dios. Masking unsa pa, salamat Lord, salamat kay sa tanan. So ana gina siya, dili kay mo ingon ka nga ay ihatag na ko ni kay panalanginan ko sa Ginoo. No. Wrong intention, wrong ang Ginoo ang daotang espiritu mo imong panalangin. So dili ang Ginoo. So, maupod na, sama-sama po ni ana ang imitation ni Jesus. So, na imitation kay Jesus, murag nangalagad, pero wala di ito. So, maupod to, giingon ni Propeta Ezekiel, nga ang samputanan sa mensahe sa propeta, nga pag-abot sa panahon, mura silag mga nahigugma. Nag-awit sila, asa to nga verse di sa Ezekiel, nakita niya mga katawhan, nagsunod siya nakita niya nga, nagsunod ang mga tao siya ha, naigugma, nagsinggit, I love you Jesus, I love you Jesus. Pero ang ilang kasing-kasing layo sa Ginoo. Pero ang ilang mga nagsultig, I love you Lord. Pero ang ilang kasing-kasing layo. So, yung ana na siya mga igsoon. Kay kung may bawaan man nimo kung tinuod, kay mo ingon man ka, sa imong paghalad, Lord, salamat kay Lord. Masking sa up and down, imo kong gitabangan. So, sa kasakit o kalipay, salamat kay Lord. So, ana na siya. So, wala kay rason, nga mang imong gihalaran ang Ginoo. Kung dili, pasalamatan lang siya. Okay? Dili kay ang iban maghalad manggod. Ako ning ihalad kay para panalanginan ko sa Ginoo. Wrong doctrine. Wrong intention. So, gikinahanglan, maghalad ta kay tungod. Nighalad ta kay tungod, gimahal nato ang Ginoo. Okay? So, mauna siyang tinuod nga gugma. Dili kay sa baba lang, mura kag gugma, pero paguman, imong kasing-kasing layo. Okay? So, para may bawaan ninyo ang wrong Jesus ha. Ang Jesus, mag-imitate lagi siya sa original. So, maunay bantayan dyan ninyo, nagdepende ba yan sa tong kasing-kasing. So, mao na mga igsoon, so gikinahanglan na importante na siya nga mahibaw-an ninyo kung kinsang tinuod nga Jesus. So, mao na gikinahanglan sundo na to, unsay gipahayag sa tong Ginoong Hesus, so mao to'y paningkamutan nato. So, diri Pilipinas, nga matuman ang ano sa Ginoo. So, magmalipayon ta nga mo sa Ginoo mga igsoon, kay
mao pa man ni atong agihan, moagi pa man taog kanang kauswagan, kanang moagi pag kadaugan ang mga Kristiyanon sa yuta. So bago ta mo transfer sa spiritual realm, moagi sa tag kadaugan sa yuta mga igsoon. So kung mudaog ta sa yuta mga igsoon, makalahos ta sa langit. Okay? Ana man na siya kay pildihon man nato si Satanas diri pa man sa yuta, pildihon. Dili naman ta kapildi dito kung nangamatay na mo. So diri pagpildi gyud, so nagyoy physical nga pagpildi kay Satanas. Ibig pasabot si Satanas kay kani mang gibuhat ni Satanas ang tentasyon, ang pagkadautan, ang pagsupak sa sugo sa Ginoo, mao ni si Satanas. So mao ni siyang katong masinupakon. So kung dili na ta masinupakon mga igsoon sa Ginoo, mutuman na ta sa sugo sa Ginoo, mutuman na ta sa kabubuton sa Ginoo mga igsoon, mao nay pagpildi kay Satanas. So mao na nga diri sa yuta pildihon jud ato si Satanas kay dili man ang mga patay makapildi kay Satanas, mga buhi man. So kung patay na ka, wa na kay mahimo. Okay? Kung diri pa ta, buhi pa ta, tumano nato ang pagpildi kay Satanas. So tumano nato ang pagpildi kay Satanas, mao nang pinaagi. Pagpildi kay Satanas is mao ang pagsunod. Okay? Kay kaniadto manggod napildi ta ni Satanas kay tungod nidaog si Satanas sa tuwa kay wa ta ni sunod. So karon na pod pildihon nato si Satanas pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Okay, musunod na ta. So mao na kaingon po ko sa inyo mga leaders, spiritual leaders, government leaders, importante kay ni siya nga mensahe nga mamalik jud mo sa Ginoo. Kay kung dili jud mo mamalik sa Ginoo kamo mga leaders, patay jud atong nasod. Bahala mo. So kamo bitay paninglan sa Ginoo kay mga leaders man mo. Okay? Paninglan man mo sa Ginoo kay leaders man mo, nagtuga-tuga mo leaders. Nagsalmot mo sa pakig-away niya pag humandi di mo takos. No, nakig-away na noon mo sa Ginoo. Okay, nakig-away na noon mo sa inyong magbubuhat. Sumao nay problema. Sumao nay problema mga igsoon, sumao na gikinahanglan gid nga tumano na ninyo mga igsoon kay ang mga katawhan nagasunod man gud sa inyo ha. Okay? Bantayan sa Ginoo ang inyong mga gipangkabig nga tao kung mutuman mo sa hingpit. Pero kung dili gani mutuman sa hingpit, dili pud bantayan sa Ginoo inyong mga sa inyuhang mga gipangkuha nga alagad kay di man gay umusunod. Sinupakon man mo. So dili gud niya bantayan ang inyong mga di makuha pa na ni Satanas. So para ang bantayan sa Ginoo nga mga katawan is katulang matinumano ng mga leaders. So kung ang mga pangulo, mga leaders matinumanon, tabangan mo sa Ginoo pagbantay sa katawhan. So mao nang giingon nga gahom sa Dios ang inyong gamiton, dili ang inyong gahom. So kung ang taong masinupakon, dili niya makuha ang gahom sa Dios. Pero ang taong matinumanon sa kabubuton sa Ginoo tanan niyo palampuson mo sa Dios, pildi jud ninyo si Satanas. Mauna na ang pagpildi kay Satanas, no? Kay gihukman naman sa Ginoo si Satanas. Sundo na lang nato ang mensahe sa Ginoo. Kay kung sundo nato ang mensahe sa Ginoo, mapildi gyud nato si Satanas sa hingpit. So kinahanglan man nga nay pagsunod. Kay human naman katong pagpakamatay sa tong Ginoo, giya namang gipalaya si Satanas dito sa langit, wala nay tigpanintal dito sa mga anghel. So diri lang kita nay gitahasan sa Ginoo pagbunto kay Satanas pinaagi sa pagsunod. Pinaagi sa pagsunod sa iyang instruction, mapildi nato si Satanas jud way duha-duha. Basta kay sunod lang. Kay gihukman naman si Satanas, napildi naman sa Ginoo na. Katong pagpakamatay sa tong Ginoong Hesus, napildi na si Satanas, pero kita musunod lang ta sa instruction. Kay naa dito, giatagan tag hinagiban sa Dios, kita joy mutagud-tagud kay Satanas. Tagud-tagud dun ato si Satanas pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. So mao na tong instruction ni Jesus Christ, tumano na gyud to siya. So tanang mga katawan sa tibuok kalibutan nga dili mo sunod sa kabubuton sa Ginoo, sa mutuo sa tong Ginoong Hesus, dili mo tuman sa gisulti sa tong Ginoong Hesus, dili gyud sila makadaog. So pildi sila og silutan sila sa Dios. So mao man na siya mga igsoon, ang mudawat lang man og mutuo sa atong Ginoong Hesus sa hingpit.